Hi everyone, good morning. Guys, ang mangga din na guys. Pag muagi ang basura, ang mga basura guys, kana magkuha sila basura. Makita na mo guys nga manguha sila mangga guys kay naara man gud sa sulod ang ay naara man gud sa gawas ang bunga guys, makabot ra nila kay taas baya kay to lang. Taas baya to ilahang kanang kuanan sa ilahang kuan guys. Basura kanang Kerak sa basura taas baya so makabot ra jud nila ang mangga. Karon ako dugay na jud ko gadumot anong mangga diha guys. Mo to nagpaabot ko guys nga naay tawo unya ganina ko pinaabot wala may tawo wala putong kuan nilang jujo katong boy nila wala man. So mo to nga sige ko hangad sa mangga guys ako na lang ikuha nang ulang ko ni nanay og kuhit. Nakakuha ko guys di araw ang katong sa gawas ni guys kay ang mga basura sige man sila pangwas sige sa katilaw sa mangga niya ako gadumot ko ng mangga lami kay kaon. Moto na nga, nagkuha na lang ko guys. Unya ra ko mananghid sa tag-iya pag maabot na sila. Ingnan ako nga nangayo ko jo, kalami jo kay mangga jo. Kaya ang sige katilaw, katura mang mga basura. Ako nga naadiri dol, di ko katilaw nangayo ko mahurot man gihapon og kuan guys. Kuha nila kay taga-kuan nila basura guys, manguha man sila. Motong. Ako na lang nagikuhit na lang nako. Kanita na to guys, kalabangan ni guys. Kalabangan. Na. Ami kay guys, uy. Mangga apple ni siya, guys. Mahal ba yung kilo ani? Ting mangga naman po day karon no, barato na po ang mangga mga sunod bulan ani ba. Karon ni mahal pa kay mo pay pagbunga. Ara guys, uy yung unod. Ami kayo. Naku guys, wala may sa mangga. Ingon si nanay guys, nangala daw ko wala na oy sana. Sana nangala ko. Pero lami jud kayo kaon guys. Sana lami. Manuktok dagol. Oy, dira ra ka dagol. Tagagawas gyud ako sa tiris guys, mulantaw dayon ko aning kuan. Mangga na nakuha ra gyud nako siya guys. Tagaan po nako si nanay guys. Kay kang nanay man tong panungkit. Si nanay gagunit gan sa cellphone ganin naga-vlog ko guys. Putan man po namong silingan diya guys, mga hatag raman na siya. Naman po na sila itanong avocado guys, itagaan po minilag avocado. Then paghatag niya sa avocado, anak siya nga. Sa sunod mangga na po, kana mangga. Nanghatag na siya kay sa una po namunga ng mangga ha guys. Kasi na siya panghatag diri sa mua. Putan kina si Jojo guys. Kalami sa mangga guys. Kami ani ginamos uy. Ba antay ginamos. Tuyo na lang ni. Nahotdan na ra ba kog tuyo nga silver na ako diha katong chumaster, wa may lami ng chumaster. Barat kaayo. Di pareha sa silver swan nga lami ilang tuyo. Magpalit dai ko silver swan ron guys. Ay na ay ako rin ang kabon sa ngipon. So guys na. Ay. La, nabuak po siya ako ning tanon unya. Kung trapuhan kay basa akong ibutang sa lamisa.
Sakit kay kung kuan guys oh. Kuanan sa kong iring oh. Nagpula. Na oh. Oh. Klaro ninyo guys, nagpula. Nakambrasan niya guys kay ako asyang nalibang siya guys. Unya tagalibang ana niya iluhan man na ako siya guys kay ang iyang tae mupilit ra man sa iyang lubot. Unya sa gahabay na siya mulingkod sa mo sa lasit mo adto sa mo ang daanan. Moto nga tagalibang ana niya ako gina siyang iluhan. Kay para ug asa mo lingkod way tae mo pilit. Nakisi-kisi man siya guys akong giiluhan gakisi-kisi di nakambrasan ako ang uhan. Makita na ko ning bana may na puto si bana naunsa man imong dugan. Ko pangutan-an na imong anak di nga Persian. Naon ako siya pagtubag. Ug unsa ni niya akong dugahan. Kalami sa kong sudan, sabaw nga piniritong tulingan with kalamunggay. Lami kayo kong sudan today. Ako guys, basta na alay sabaw guys. Palitan ang tanan, ayaw lang ang sabaw. Pagigid kayo kong sabaw guys, as in. Pag wala bitaw sabaw guys, no, dili kumplito kung kaon. Usay manggod ba guys, kay mga amis kung bana, walay sabaw, kana magpalit lang mi og lechon manok or fried chicken. May sabaw. Nami gani kayo palit og kanang tiil sa baboy ba, sa bawon. Ni kasi na niya. Ug naa si banana kay antay sige mo sa karne mo nang say taas sugar. Kalami eh. Ko asin nila. Wala pa man tay kuan guys, toyo. Mupalit pa man ko niya, magawas ko. Asin nan sa. Naan ba guys? Wala pa ba sulod akong tiyan guys? Ay. Initon sa nako ang herbal. Igo ko na 30 minutes. Mama nag-init. Init ako kung herbal guys. Sa gasulit ako nag-init kay naamay sulit ang gasulit. Laro atong tulingan guys, dagan-dagan pa man siya. So muna atong isabaw. For today's vlog. For today's vlog guys, kani atong sudan. Uy, hapit na siya ning bukal. Isunod paguman ani guys. Paguman ani akong isunod ang kay mito. Kay muli si banana para makainom siya og kay mito. Di ba day? Di ba day? No? Akong hindi, di mo gawas. Tingala ko ano hindi siya mo gawas. Yung bukal na guro. Gaya po, padulong na ni sa bukal eh. Butang na ko ni isda. Iurot na ko ni guys kay akong bana guys. Dili ka dulot o gahi. Kay marpil naman na ihang ipuntanan. Ako guys, kung marpil kanira isa. Marpil na ako siya. Alos iya ngipon tanan marpil. Ang iya pong ubos nga ngipon guys, ipa marpil na po na nako. Pohon. Ano na to, Kalami kayong sabawaan. Init na kong herbal. So, may na taog herbal. Mag-inam. Aga-aga inita oy. Gusto lang ko ba? Abi, manako di inim mo.
Abi man ako majikiro ko ani. Abi na ako di ko magtablag init. Tablan man di ay. Unya dapit mangalap na pug ko kay gamay na lang ako ang sabana. Oh, ato ang di maklaro kay ngit-ngit akong baso itom. Ang ato ang herbal nag-aso-aso. Kalami sa herbal. Magpapalit sinsilyo guys kay magpalit na. Day, gawas, day! Ali! Bana ka! Dali! Go! Go! Dire ko manguha sinsilyo guys. Dire, butanganan naman ni sinsilyo. Dire ko manguha sinsilyo. Ipalit og toyo og kuan. Bukal naman eh. Ito man yung templahan. Gini, ala. Gamay na lang man niya akong ginisami. Mura na ako bagong pinalit. Di ay. Lubaan po to. Gamay na akong ginisami. Sabi na akong morning bagong gipalit na ako. Di man di ay. Giloto, lami ka ayo. Ang katong giloto na ko nga munggos guys, so wa jud nakasukan akong mga dogi ato guys kay kung ba nagibalik-balikan og kaon. Nagkalami daw, nagkadugay, nagkalami. Magkataw ko niya kung bana guys. Sa lami kayo ang munggos ga, nagkadugay, nagkalami, mura daw ako. Kani kung bana bitaw na, but na lang, yagayagaon kayo. Uy. Lahi ko magkuan guys kay butangan ako paminta powder. Paminta powder guys oh. Nana guys basta magluto ko sabaw guys na gyud paminta powder guys. Di gyud na pwede gulay paminta powder. Butangan jud na nako kay musamot og kalami ang akong taon nangay og siling nanay di. Dili na ko na ibutang sa basura kay ilabay na ko na diretso, di ko magpuno basura dire. Kadit lang guys ha, i-post na ako guys. Hi guys! Continue ta sa kong giluto. Ibutangan na nako siya malunggay guys. Agoy, kalami isigop aning sa bawa guys. Oh, malunggay. Dami kay guys. Indungo ako ang camera. Human ani guys, mukaon na din ko. Kaya sa na orasa guys, wa pa ko'y pamahaw. Si banana sige to panawag ba di ko makontak. Lami ay. Super. Ako ana ning kaunon kay mukaon na si manang ninyo. Akong mangga to sa lamisa. Nagpalit kong tuyo guys, ug uling kay ang tuyo ibutang na ko sa mangga. Na ako'y og tuyo diya, laki ay chumaster di ko ganan kay parat kayo. Uy, ano man na? Kani po si Putri kay
Napay mindor dito mo agi gyud aning kusina. Ikaw gitputri madukol man ti ka. Bago tanin yung mga yaw-yawan ako guys mga TSP kay na kung mga iro ug iring guys, mga TSP kaayo. Manabay kagkaon na, manabay kagkaon na. Ala, nalimot na ko og haon oh. Awa di na daw. Di mo kaon na inyong mami kay gigutom nito inyong mami. May man mo kasayo kay mo na mahaw. Ako ko'y kaon. Di una ta mo pakaon. Pas mo nandito ang mami ninyo ani. Mag-init pa daay ko kay magkuan pa ko gatas na tan-awa. Samot kapas mong bitok guys. Ayun na kuan na ay tubig diri oh. Dali potri. Dali potri oh. Diara guys. Ay wala man dai ko nakita di ay nabuing. Wala man dai ko nakita guys. Sorry kayo guys ninyo guys. Nalaga na ko kayo mo ito guys. Masukor ba na akong bana guys pag manguha ko down sa kay ito dito sa mangga kay. Nabuyagan na ba yung diha. Atong una dahil nabuyagan naman kaya. Di gyapon kong tagang. Pero gitagaan na ako sa kong tatay og panagang guys. Wadto ko dito ako mang suoton. Kaloy sa Ginoo wala na baya po ko nakuan guys, nabuyagan. Sukad na kitambalan ko sa kong tatay itong nabuyagan ko dira, wala na baya po sukad. Nanganguha ko down dia, wala na ko baya. Guys. Butangan ako tuyo ang mangga. Ang mangga butangan ako tuyo. Kalami. Kasarap. Ara guys, oh sarap kayo guys. Oh, gibutangan na ako tuyo. Magbuka na ko rice. Rice terraces. Nabuang ang kanon gihimo mang rice terraces noon. Usara kog kaon ron kay wala man si banana. Makuan sa kugatas guys kay kinanglan ko mag-melt. Na wala na ko ng kalaba ang init nagpadulong na diri sa CR na lang ko manglaba karon oy. Ito na lang ko kay dili init. Melt tagas mag-melt. Ay biang. Ning dungo man hinuon ni ako ang ano po ni ako ang cellphone katok na pod. Aw ko ang stand dungo ulag kalit. Wala sugwag pa dungo mo dungo. Da. Na. Mag-melt ta guys. Ingunani nga melt akong ganan guys kay ma-budget ba. Ma-budget ang buy sachet kung palit ka atong dako dili ka ka-budget magpataka lang kag butang sa imong baso tag pila ka kutsara tag duha ka kutsara. Samantala kani guys ma-budget nimo ang usa ka sachet usa gyud siya ka baso kani.
Pag mukaon kog morning guys, naa maggatas ko ana din. Pag evening magatas ko ana si banana, panaas banana, automatic na siya mutimpla. Kanang before ko matulog. Oh, ingon ko gatas ana niya. Kay magkape man na siya guys, sa pila na ko na niya gatas guys. Butang din na niya dito sa kuang tulganan. Patong na niya dito. Pabugnawon, ayan na ko hotdog inom. Inana ko kapangga sa kong banana guys. Inana siya ka-caring na ko. Kaya palangga man po na ko siya guys. Munang palangga po ko niya. Paabot pa ko sa inyo ni Toby guys. Kaya mukaon na din ko. Kaya unsa na yung oras? Na, alas 9 na manggani. Alas 9:10 na. Wala pa ko'y kaon. Saon na lang. Unsa man ikong kamera ay mabuam na po. Aw ako ang stand. Anak na po. Agay inita oy. Anak. Naigo akong kamot sa kaliro, init kayo. Stand guna ko kay mo. Kuan siya mo. Ako isa ka stand, hindot sa to ko isa ka stand. Nanimbukal na ko ni tubig. Ara, itong milk. Kanang kaldero nga dako na sa kunikod guys, mo na ang kain nito. Ala. Guys, taas na ako ang video guys. So diri ra tataman guys. Oh, mamahaw na ko, mag-video lang kog outro. Narang ako ang giluto nga sudan nga malunggay, guys. Malunggay, gaso also. Ang ako ang mangga, Paris. Akong milk. So diri ra tataman guys. Salamat sa iyong suporta, pag-follow, like and share sa akong mga videos. Og sa akong TikTok Reels og sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. So bye everyone, amping tantanan. God bless you all. I love you all guys. Bye.